bagong oras na sa pagbaba. Pati sarili mo dibdib ay bakay ng mga daga. Kung libre ang mabuhay, wag kang masyadong sanay. Kasi ang tanging kapalit ay libre rin ang pumatay. Delikado ang paligid kasabay. Sa tuburan, second battle of the night, Tonix vs. Subay, maglalas! Dahil salamat ni Mayor Aljong Diamante, sa bagong mayor si Danny Diamante, sa SK President kasi Rebisito Tablasan Jr., sa ilang kapitan kasi Janet Bornea, o sa Domingo kasi Jess Wigurada. Salamat Diamante family and Team Diamante, na salamat ninyo sa pag-invite na mo dali sa tuburan. Sa akong wala, gikan Danau, make some noise for Tonix! Yo, Tonix Day, gikan Danau, shoutout ko, Barangay Makupa daw, shoutout sa kulang buwan sa ikunin ako sa pagkakas. Thank you. Kung sa akong wala, gikan Asturias, make some noise for Juban! Team Karasig, Rio, Sorga, Team Omega, Team Kaki, Lahos. Yes, so wala na sa Cortos, pili ka una si Juban, okay na duha. Yo, maminaw ka! Round 1, Juban, let's go! Yo, tuburan! Advance sa pipiesta, huwag ka mutiha! Yo! Daghan na kay sila. Halos di na maihap. Nag-apil-apil kay gusto kong musikat. Na ay uban diha, mura jug tahor. Hip-hop daw kuno niya, pitik kay pantalon niya. Karon mao na ni, o di lang ni karon mao. O di lang ka karon mao, kailangan mo nun tikang buo. Wato'y but-but imong nadunggan. Kung punto ko nakuha, kung gibuno imong munchito, lamon kas bakunawa, tagsara magpakita, luki ang galawan, ludi kasi niyong tapong pungpas mga uplok mo nakauban. Diin man day kabay, atong nakuhan og kaalaman, wadjud kay na sound bisag gamay, labador naman unta ng imong angkan. Yo, daghan na silaw sa kwarta, pero mas daghan sa kasikatan. Kay mukas to pagudtaan para lang karon nga gabi mahayagan, mamasin lang pirmi, maong kaog asin na lang sige. Ako bahalag humba-humba, dubi-dubi, ang importante, hilas ko nga pobre. Lahi nga klase akong panglasa, mukaon bisag apla, mapahimuslanon kus pagkaon kaysa grasyaw ako magsalig sa tsamba. Pero naasan di siya'y abilidad, makapinigsad, prangka pagkasturya. Isukat atong wala na ni siya mututoy, wala na sad siya magsalig sa iyang mama. Gahapon lang sad, baw lang po dugon sa pong orasa. Mauna, tungod kay Rainer lagi siya, may rakas katapusan dong ako, sugod pas umpisa, way lubad-lubad ang pira, kutubs matag umpok, lahi nga klase ni nga kong suntok, kundi kalapos sang akong linya, panigurado ka mabuktot. Dako di ka makaabante, kay kasalig rakas doot, sao ni mo pagtumpas akong kusog, kung kanang imong kusog, mas kusog pa akong utot. Time! Yo, kinsa man isuwa nila, pangs or munchito? Ha, kinsa man yun? Yo, game! Yo, talabahan! Yo, talabahan tig hardware, pero karon rap battle MC na! May ang gikopta karon, pero ugma, pala na! Ang pangalan silang tindahan, dasig, pero why di katabang, nakugulog ka may klawas, unsa ka lansaw. Wow! Yo! Mao din kusog mo bars, kay tigbab kay kabilya. Og mulakaw pirming kargado, kay driver guys di karga. Pero sundalo ni, kay ang ilong naghapa. Membro to ni Arsap, unsa na army sa sapa. Og mangawat sila bas, si Fangs suko kaayo. Ang si Fangs mahimong tigkupot sa sako. Pero loyal kaning Fangs, lanin mo'y si Fangs kunin nakauna siyang lubot. Pagdayan ko ng hulbot, nada ang ginabot, apit ang saging minarkot. Kuyawa na mong lubot mo, mura mag-backpack. Ipacheck ko na CCTV, basta nag-parking diyan fighting truck. Sa picture niyo sa beach, murag yung kagtiking kuanggol. Ipiestahan is mga istang mulmul kabilaghari sa mga dungsol. Napaiilong aning buing, murag palwa sa saging. Ug ako pa ng ilungan, ipatapakan ko nas vulcanizing. Naunsa din ay mong nose, mura lagi nagnang hupong. Ug ingon sila no, parihason ko no tag ilong niya, unsa man ato ning isabong.
Ingo na naon pagpakatawa, ay pag binugoy, hinampak, hinawayan kayo ng ilong, hulmakan sa halublak. Pero isog kinis dodong, yang kaisog, makabungog. Last niya kasumbagay, pungkol, pero siya pa'y gibunog. Pero, bright kung nigmat, ingon niyang mga classmate nga bugo. We, so ayan ko nato, nakakay si Quinta. Gipliti ni mong G's, nagipalit ni mo pa ng 30. Karon pangutan-on ti kadudong. Kanong plat makag-ilong. Yo! Hasi! Yo, tuburan, maglangas sa tabi. Kaya takamod yan. Yo! Taas kayong pangandoy. Sa isla gustong manghawd. Tuugurog madara niyang taghoy. Ang hangin gada sa bawd. Huwag ang planong magpalaw. Para nagtulang mamatay. Di bali na ning mabaw. Basta kay sa tanang klaseng bawd makasabay. Dakok man o gamay. Pagak man o nipis. Buhit magmapatay. Di ka sa away. Ang importante wala ka na pingis. Salbahis kas duwa. Makahiwa mga andam pues. Bantang nagubantang pero murag bandang makikagbang. Di ka mabiti na niya itong duelo. Sige, hampak lang pirmi. Makagarasra ka na ako pero wala na kay sunod nga pang-abante. Di ko pa alkanse. Di ko pabur-pabur mo duwa. Makauli lagi kang buhi pero maglisod na nga mangluwa. Usaray hulmahan na ning mga giatay. Prospeke walay tinuod. Kung naaamagay mo'y tunay, lalisunon pag yun mo na'y tinuod. Pero sa tinuod, manyak kay ni piste. Kuyo kayo diskarte o mahurni. Sa silingan mangapang o pante. Makabilib sa ning giatay. Walay joke, walay atik. Halatang sa galawan na kay hait, kaya di siya muabang sa pante o wala pa nagamit. Pakboy kayong pamatik. Ang postura huwag yung maghatag o pamatuod. Katod sa kaligo, oy puslan man musud na di kagibog-ibog. Napay color ni mo ay, oy mahimo ang lutatayon. Muni klasis na sa tao, ngalamig kayo atay-atayon, kada adlawon o piste-pistehon. Nindot ni kagpanit sa, wag yung sakit sa mata. Napay liog ni mo ay, or yung tirtikitsin, nga wala man na. Kusmod na kay gnaw, halatang napikal na o galagot. Dili magugkong manok para maong literal nga. Wala, jugoy tahon. Tay! Banto, the next. Yo, sa mga nangutana ganiha, kung mamaak pa ni, ay mo kabalaka, di ni Rabison. Irong buang na ni tanawon, pero kompleto is injection. Last yan napakan, tiguwang. Ang resulta, nabuntis. Cute lang anak mo, yung tilitabis. Kung sa karate na 3 si Paris, yasay 3 si Kadagway. Why siguro kiningaw nga, tagagawan ito ng iyo kay, di ba niyan, ikaw ba yan? Pero ilado ni silang barangay, yang alias, si Boy Lik-Lik. Hasta 90 anyos, giluluan yang nangihi. Bisan kay tiguang nag-wheelchair, gilugos aning punto. Pagkaw anong gamit, gipik-pik. Nay, salamat kaayo. Yo, mauni pinakapakboy. Mula pinakapakboy. Mula biyag di gamay putin. Pwede niyang nakalag-out, lag-in, kaya ka-check-in, nagduwa ka mobile legend. Yo, nagsilpi-silpi pa sa ining while kapatong ning buin niya ang caption, I feel nothing. Murag yung delete message, kaya nga no, something's missing. Imong namno, pangdagat, taghan kay klukot. Di matata ni Totoy na nga, pero murag yung gipakumot. Pero Diyos doon kay ni, bisag ang naong pagsatanas. Huwag mo suot og simbahan, ang mga santos may manggawas. If I'm not wrong, imong dagway mo isayok. Kung ni resulta, basta kagyubong kay isuyok. Imong naong lagi, mula
yawa. Kung ako na'y pangutan ulo, tuloy masulti na kuha na. Puwera damag, puwera buyag, o puwera gaba. Sa sunod, butangin nag-subtitle yung dagway, o masabtan nas mga Bisaya. Ang trabaho, gwardya, pero ang naw, pangkawatan. Ning report, yan ay pulisan, pero siya mo'y dipusasan. Mao ni resulta, basta yung official scrap ang wax. Ako pa ni mo no, imo mo vitamins ang muriatic, aron ka maimpas. Kuya, kay niyang sakit, nipis kay atay, pero baga kay dagway. Ni ating goglobong, pero siya mo na limahong patay. Maghilak-hilak pa. Maghilak-hilak pa. Maunay iyang modus, pero inikalipat sa tagbalay, gidagan ng limos. O maartista ni, anak ning Kogi, katong alien. O ni hinungdan, gano'n ni Karat ang Channel 47. Ayaw na rin yan ang syodi, ay maunay makadaot. Kung buhay kwarta, maling kamot, di kay mamayot. Yo! May tirap ka. Yo! Way lang me! Mabaw ba siyang lubot ang iyang mga pangyaw-yaw inatay? Kapoy, round 3 game! Yo! Round 3 na! Inighuman ani, kwarta na das. Pasikat ra ng imo kining ako, pagpamugas, tiil mo way hugas, pobre pakas uyamot, para lang naay matagay ang tapok, ikaw na'y mucho pa sa bayot. Holy shit! Taing nga Diyos nun, ngunit klasis na ako sa tao nga di makumplito imong adlaw og di ni mo duklon. Kuragaba lang sa taon, bangot kay kagnaw. Kung ingon aning naong sa kong anak, di ni katilaw na kong hawk. What the fuck, man? What the fuck? Yo! Di ni katilaw na kong hawk. Kuya ka nigtirada ang taga-tuburan. Hantik inigtirada. Huna-hunaa. Ipagasto pa kanilang oras, panahon, para arira ipakulata. Maestro, kontras estudyante kahig ulo kay lagi sulit. Tagaan ti kag idea ani nga batil para dilit ka malupig. Kabaw kag nganong ipanganlan ni tuburan. Kay tuburan ni sa tubig. Sige, hatag nako nimo ang tuburan. Para ang atong duwa kay mapatas. Kay kung sa sinuwatan lang ang isgutan, murag manginahanglan panig 17B para makaapas. Sige karon pagpili, ugasan ako, ibutang ang tubod sa imong lawas. Pero ayaw na mo basula inatay kung tuko na imo awas kaysa Asturias na ko nagpahayaay. Baulang unsay nalamoy aning dyan liyo nga nung diri ko niya gilapay. Ingunahan ni Diyo kung mubuhat og tapay, kinahanglan pag-ibaagin din ng gabay. Walay silbi ng imong mitrosan, dili na ako katupong. Mopugo og buhong maong walay silbi diha bisag kinsa pay mopugong nga dunggaban nakadong magsirit na og sa kasakit ka mo utong 3-0 dawata nga sa tuburan ka gipatay pero sa Asturias ka ilubong maong dili ka na ako makaabante kay kasaligra kas duot saon nimo pagtumbas sa kung kusog kung kanang imong kusog mas kusog pa akong utot! Time! Go! Yo! Yo! Og mapildi ko ani, dinala ko may mong amigo biya na nilot tulo. Real talk na. May manang kunhanay. Yeah! Yo! Sa kadaot ni mo no, o nalaywak ka pirma. Ingon dito sa Stampido, takes lang daw, magpakuha na ka. Himanlan ko ni Ugma, hikaya ni Nigmonggos. May nalang sa di papahuwayon kaysa naman mag-antos. Pero gamit yan yung lawasa, kay double purpose, pwedeng mulupat, pwede sang ipamuspos.
Tanawang bukton mo, agyog na otsong nga rayos. And speaking of rayos, mekaniko daling Monggol. We, og mekaniko pa kay mong naong, wala ginanimo na simbol. Og na motor ipa-check up, gamitag stethoscope gamitag stethoscope ani niya, magsikupay sa may pinay ang problema, grounded kulog kadila. What the fuck, Mr. Papa? Patira noon ka. Ay paduol magstorya kayo magkailis sa tundagway, mag-uol akong asawa. Pero ay mong kumpiyansa, manuktok nito ang gabi na og di ablihan, batuon inyong balay. Mura biya kung sa ituyo, mangayo warang kamunggay. Kanay mong kaisog, no? Tungod na nas imong ilok, ay nagtuok ang eksplosibo na ka, kay naakit putok. Og magtamaan ng buing, ang tripping, kinilaw nga hiyas, ang buto sa iyang uyab, butang nagsili ahos na matis, maugungon pag sibuyas. Di man tuo ni lapis, pero Monggol ning ugok. Ug ako'y nauyab anino, kada minuto ko ning dituok. Unsa man imong nauyab, miss? Wala man sinyalan. Napay ilong og pakalitan, murag yung mataktike, gaway buthanan. Sa kabugat sa iyang kugmo, na flat iyang ilong. Napailawas nga ng hupong dilimidator, ikunsa mo dili mong kinggong. Iyang baho no pang babay, nanimahaw kang bumbil, bumbilat. Sa kabuguan ng abak ang squirrel, naaan pang ugat. One time, isod di og bar, kanara bang pang high class, ang i-order kulapo, di pasud pag wine glass. Paghatag sa bill, nasuko pang pisti. Kano kung hatagan sa bill, huwag siya ning gamit o kurinti. Yang mo daog ni, kamo na lang judge, no? So, make some noise for Juban Antunes! Leopoldo sa Tumuran, second battle of the night. Tunex versus Juban, pagpakain ito balik! Lindot ni battle dahil sa labas na baran. Dahil salamat ni Mayor Aljun sa bagong mayor nga si Danny Diamante, SK President si Rebecito Tabdasan Jr., sa kapitan nga si Janet Bornilla, Diamante family and team Diamante, o sa among tropa nga si Jisoy Kurat. Dahil salamat yung tanan sa pag-imbita ng mga sa Tuburan. O sa crowd, dahil salamat sa ulit mo tanan. Judges decision 3-0 para yung Juban. Salamat. Imiyak sound system. Patay pakyo. Yo, wala na ko siya giboto no kay Migo, hindi na tinawad ang ingana. Dawagin siya para na ako. Yo, round 1. Feel ako mas effective si Juban kaysa yung una. Indot yung sugod. Round 2, mas effective si Tonix. Round 3, dito na. Flag na pa ako. Pero, kataanan si Tonix pero mas giboto na ako si Juan. Mas bugat yung content. Mas direct. Tinawag na ni Michael Mix na butaran ang Juban kaya Migo niyo. Round 1 to 8. Ang Juban. Round 2. So, hindi lang masunod. So, ako daw lang si Juban kay mas battle-wise niya ang kanang hinimo ko tao. Mas nasa entertaining matato ang Tonix pero battle mo good. So, ato round 1 si Juban, round 2 Tonix, round 3 Juban. So, Juban.